Hagit sa Matag nga Motabang sa Isig Tawo ay labi na sa mga kabus o makinilibos. Kini ang pagtulunaan nga gihatag sa nagulang magbalantay sa Stay sa Osamis Most Reverend Martin Sarmento Mawa Didi nga hagit sa Matag nga Motabang nga walay pagpili o basta magad kantong mga kabus o sinalikway sa katinigban. Ang buhaton ang hagit nga gipahimo sa Ginoo nga dili lamang alang sa mga anunahan sa paghimo o bangkete lakip na ang mga kabus, mga abang, bakul o makilibos ang hatagan o pagtagad. Sumapa sa subispo lisod na kiniapad na buhaton kini sa Matagusa ang maong pagtulunan ng gihatag sa Diyos. Kaya alang sa nung magbalantay nga Ginoo naghatag og ulan o kayang dili lamang alang sa mga batano nga panlakip na sa mga makasasala. Busa kung ano na bangkete o celebration dili sa likway mga kabus tungod kay ang pobre apugon lamang o pakanon lamang o sa gawas nga tagan og bihon o hikawan pa sa pagduol diha sa kabangkete. Busa dili hikawan o dili apugon ang mga kabus kay ang Ginoo nakakita o kung giunsa sila sa paghatag og pagtagad o kung anaa ang maayong pagtagad sa mga kabus mo panalangin ang Ginoo o dili mamahimong garbuso kay ang Ginoo dili mo panalangin sa taong garbuso. Ari ang payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Osamis Most Reverend Martin Sarmento Mawa Didi. The blind, the poor in our society, I say, I have not done it. 69 years old na ko, and I have never invited the beggars. Kanabang banquet nga for them only. Unya dili ang imong gipreparar dili munggos og pansit kun dili kana yung lechon, kana yung kina class nga pagkaon. Lechon yun na, no? And that is the challenge for all of us. We give in imitation. We have to imitate the generosity of God who gives rain and sunlight to both sinners and saints. When there are banquets and celebrations, do not exclude the less fortunate. Kanabitang Ang pahayag sa nagunang magbalantay sa lokal si Baza Osami sa hagit sa Matagusa nga Motabang sa Isig Tawo ilabi na ang mga kabus o makililibos. Alang sa DX, dili si Marisyo Kabalang Radio si Jumoad, Dominio Manuel, Lord Kennedy here, na nang sa nagbayan.